ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon na nataron sa ikalimang Domingo sa Kwaresma, niya mauna ni ang katapusang Domingo, ang sunod Domingo bindita na sa Lukay, sugod na sa Holy Week. Padayon ta magampo sa Ginoo nga iyaw tang hatagan o kasulbaran ang atong mga giantos karon sa kalibutan kining pandemic nga mihasol nato. Niya ang ato sang pagampo nga unta ang atong mga benefactors and donors ug mga nagtrabaho sa atong mga proyekto hatagan unta sa Ginoo og daghang mga grasya labi na gitong gasigiron og pamalit sa atong gipamaligya dinhi nga slots, ang hope and opportunity ug ang prudence and healing slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, nangamoyo kami Ginoong Dios namo nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha niya ng gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasaputan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang dala ko sila gikan sa Ehipto.
Wala nila tumana ang maog kasabutan, bisan ug ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Inigabot niya adtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katigulungsod bahin sa pagila sa Ginoo. Kay silang tanan makaila naman kanako gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Kaluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluy, papasang akong kalapasan. Ugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linis ako sa akong kasalanan. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gama dinhi ka na ako, Diyos. Ug usa ka makununayong espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako isaligway sa imong atubangan. Ayaw kuhaa ka nako ang imong balaang espiritu. Linisa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan. Ug padayon na dinhi ka nako ang maayong espiritu. Tudluan ko ang mga malapason sa imong mga dalan. Ug ang mga makasasala mamalik kanimo. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangalyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon.
Tungod kay mapaubsanon og buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugdanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinugdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugdanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Pipila ka mga Grego na hiuban niadtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangilin. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea og miingon, Sir, buot kaming makikita kang Hesus. Busa miadto si Felipe og misugilon kang Andres og silang duha nangadto kang Hesus og ilang gipahibalo siya. Si Hesus mitubag kanila, ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kon kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kon kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an Hinoo niini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kun hain ako, atoa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako, nabalaka ako, ug unsa may akong isulti. Moingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili. Kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya, may tingog gikan sa langit nga nagkanayon, gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usap. Ang mga tao nga nagbarog dito nakadungog sa tingog ug miingon sila, bidalugdog man. Ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundili tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutana. Ug kun iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao nga ri kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang ipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
Ambot mao man sa tingali gyapon ni ang kultura sa unang panahon kanang malipay kita nga musikat. Ana bang mahimo kang pangitaon ka sa mga tao? Magsigig pangita ang mga tao nimo kay gusto gyud nga mo himamat, magpa-picture, ana. Nya gusto kayo ana ang kalibutan. Kamo ganahan sad mo ana nga maingon ana mo kanang pangitaon mo sa mga tao? Ganahan no Mao na bisag unsa na lang itong ipangbuhat, TikTok, bisag unsa na lang yun para lang yun na idaghang mo like. Og dili ko i-like yes ako mga silingan, at least i-like og ma-viral ko diha sa social media. Mao na nga tungod diining maong kinaiya nga magpasikat kita na nag-away na ta. Imbis magkahiusa na nag-away na, naglinibakay na naghimo nag mga fake news aron daoton ang katong nisikat nya ang nagdaot mao na say musikat. Ug mao ni nahitabo sa katawhan sa Dios katong pinili niyang katawhan. Ang nahitabo, nagsigi na sila og away hangtod nga ang kasabutan sa Ginoo matud pa sa unang pagbasa nawagtang yun. Gisupak yun nila kay naman, nag-away naman sila. Motong naingon ang atong unang pagbasa, misaad ang Ginoo nga nag-ingon, maghimo kog bag-ong kasabutan. Nya unsa man ning bag-ong covenant? Matud pa niya, dili na ni parihas una, kay katong sa una nawagtang to kay way klarong pagtuman ang mga tao. Ang bag-ong covenant, iya na kunong ipakita sa tao diha mismo sa iyang kasing-kasing. Ang inyong kasing-kasing makita bago na? Makita? Dili. Ang covenant nila sa una, katong pasan-pasano nila, katong kanabang kuan ba kanang Ark of the Covenant, makita man to basta nanagani sila atob mura din sila malipay. Pero karon ang bag-ong covenant, ang bag-ong kasabutan, anha na sa mga kasing-kasing sa tao. Matod pa sa unang pagbasa ning pinaagi ni propeta Jeremias, ningon diri nga dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay sa una god tudluan man gina kanang gamayng bata, ila ginang tudluan ang mga pulong sa Ginoo nga naa gitudlo ni Moises, ila ginang ipangsuwat sa ilang bungbong, ibalik ipapilit pa na silang agta nga silang bukton, memorization gina nila. Mao nay timailhan nga ikaw pinili nga katawhan sa Dios kung makamemorize ka sa pagtulunas Ginoo. Karon ingos Kristo, di na nako kinahanglan. Ingon ang Ginoo ba? Anha na Dios kasing-kasing. Karon unsa man ning maong kasabutan nga ang tao di ay ang tao ba mahimong idila mapariha siya sa Ginoo nga inila basta kamao siyang muantos. Mora na. Mora na ingos Kristo sa to ingon siya nasubo. Sa tiyang ingon diri. Nasubo ako. Unsa may akong isulti, moingon ba ko o nabalaka ako? Unsa may akong isulti, moingon ba ako amahan kuhaan ning maong pag-antos? Siya dili. Mao ni hinungdan sa akong pag-anhi aron mag-antos. Lahi kayo ang Kristo no? Aron musikat ka pag-antos. Nya unsa man pag-antos? Higugmaa ang mga tao nga kusog kayong mupaantos nimo. Mao nay makapasikat. Nya natuman ba si Kristo? Nasikat ba siya?
Uy, tubag uy. Oh. Nya kamo gusto mo musikat? Aka na, sunda na. Na. Luyo na to ay. Atong gipasikat diya, butang ginatos luyo kay nindot kay tan-awon nga gadupas cross ba, agas diri ngari dapay purong-purong tunok. Mao nay nakapasikat niyang maayo. Nga hangtod karon 2000 na katuig ang milabay, 40 lang yapon niyang sikata. Kay matod pa niya sa atong ebanghelyo, gawas kun ang liso itanom og mamatay, dili gid na mamunga og daghan. Ang kanang lisos mangga ba? Kailang og mangga? Ibutang na sa inyong atop. Itongtong ba sa inyong atop? Niya iniglabay sa mga 20 katuig, 30 katuig. Unsay mahitabo na? Imagine na. Oh, madunot, mawagtan, malata. Nyawa na gyud, wagtan na gyud. Pero itanom na dito sa kuan. Itanom na dito sa unahan sa inyong balay, dito sa yuta. Itanom ba? Sa may mahitabo? Mao gyapon, mawagtan gyapon. Pero kay gitanoman, oy, motubo ang dakong punuan. Ay, dakong punuan sa mangga dias gawas ato simbahan ay. Mamunga dahil na siya daghan kay mangga. Nya, hay naman tong liso. Itong sa kabuk liso, asa naman to? Patay na. Pero namunga siya daghan. Muna namatay si Kristo nga ang iyang mga followers wa kaabot siguro tong mga 1,000 kabuok. Nya ang iyang mga solid nga mga tinun-an katong 12 ka apostoles nakuhaan pag yung usa kay nagbudhi 11 ra gyud kabuok ang solid kaayo nga iyang mga tinun-an. Naguol ba si Jesus? Sus, mamatay ko. 12 ra gyud kabuok, 11 pa gyud kabuok, kajutay sa akong followers. Patay gid sila. Mao ba gud? Wa mahadlok si Kristo oy. Unsa man iyang gitudlo diri? Niingon hinuon siya, ang gusto nga mosunod kanako kinahanglan sad nga mosunod sa akong pagpakamatay. Ang iyang hinong gitudlo siya mga apostoles, pagpakamatay sad mo. Nya ang iyang gusto nga mulambo ang iyang simbahan, pero ang iyang gitudlo pagpakamatay mo. Ana nga matay gyud hurot, gipang martir. Nya unsa man nabuhi ba ang simbahan nga gitanom ni Kristo, gitukod ni Kristo sa kalibutan? Nabuhi na nagtap-tap sa mga naong ay mga patyuno na sad. Unya, kanang inyo rong pagtap-tap sa inyong naong, makapabuhi ba na sa simbahan? O mga matay mo aning COVID, kita mga matay taning COVID, makapabuhi ka ni sa simbahan? Dili ka ta maliwat atong liso nga gitungtong ras atot, wa gipugas, patay lang yapon pero wa gyud mamunga. Nindot gyud nang ipugas. Nakaron unsaon man pagpugas sa atong kaugalingon, diha sa kasing-kasing sa atong isig katao. Sama ni Kristo gipugas niya ang iyang kinabuhi dinhi sa atong kasing-kasing, pinaagi sa pagpakamatay para nato. Karon, testingin na ninyo, pagpakamatay po mo para sa inyong silingan. Awa, di ba? Di kina mapapas ang imungan, nakatatak kina sa ilang puso. Nya kamo, andam na mo magpakamatay para sa inyong silingan. Kanang silingan ninyong lingkod, lingi ako na. Kana ba? Kanang naong nga na, andam ka magpakamatay. Anang naong nga ba? Kana mga buutan man ni aron din kay nanimba man, buutan-buutan pa ni. Og dili ka kamo magpakamatay ana, labaw na nga tos mga manuyupay, ngadto atong tuang imong silingan nga sigig panglibak nimo. Labaw na atong tuang nga sige rog inom dito o mga tapulan kay dagko. Sige lang tanaw ng cellphone, sige lang duwa ng computer. Nya mga masinupakon pa gyud kayo unsay imong isulti, supakon pa gyud.
Unsay imong gidili, mausay buhaton. Nya, makapakamatay pa kanila. Dili? Wa mo klaro eh. Mao na, mawagtang ra kita. Wagtang ra kita sa passing. Sige ka na be. Practice lang ang inyong tupad. Ano yung tupad ba? Practice. Sultihin ko na siya, andam jud ko magpakamatay para nimo. Okay, practice lang ba? Di ko na tinuod ko, practice lang. Andam jud ko magpakamatay para nimo, Brad, or para nimo, sister, or kaila kaniya, nganli iyangan. Okay, ready? Ang mulingi, malangit. Ang di mulingi, may perno. Sige, ready? Get set, go. Okay. Andam, mubura ka kayo na. Andam yun ko magpakamatay nimo. Tanawa yan now. Ang kanay mong mag-iuban ni lingi, congratulations. Kanawa mo lingi, duda na ko ninyo. Adog mo sa impyerno. Pulong paganina, nalisod mga kagsulti. Unsa nakaog buhat? Unsa may mga buhat sa pagpakamatay? Diri sa ikaduhang pagbasa, gibutang diri ang pagkamasinugtanon ni Kristo. Obedience is form of dying. Muna kaming mga pari, naami among vow of obedience to the bishop. Unya kung i-assign mis parokya nga daghan kayong mga tao nga magsigig libak namo, magsigig daot namo, nya gamay pag yung kay kolekta. Tungod kay gisugo mis obispo digin mi mo reklamo. Magyaw-yaw ra mi sa hilong. Pero igo ra sa mo ingon, obedience. Wala. Mo na pagpakamatay, obedience. Kamong mga anak, gusto ba mong magpakamatay para sa inyong mga ginikanan? Tubag. Way mga anak din eh. Kamu day, wala mo ginikanan. Tubag mo diha. Saman, anda mo magpakamatay para sa inyong ginikanan? Ala, ay mo pagsupak-supak. Ay yung supak-supak. Obey. Kamu mga ginikanan, anda ba mo magpakamatay para sa inyong mga anak? Ay sad mo pagsupak-supak. Ay yung mo pagtubag-tubag sa inyong mga anak. Oh. Liwat yun unta mo ni Maria, nga wa yun magsupak-supak ni Jesus. Kamong mga asawa, andam sad mo nga magpakamatay para sa inyong mga bana. Ha? Ala, ay sad mo pagsupak-supak anang inyong bana. Sunda ang tanan niyang isulti. Ana. Kamong mga bana, andam sa mo magpakamatay para sa inyong asawa. Inaningo gay. Ay sad mo pagsupak-supak sa inyong asawa. So, mao na obedience. Mao na siya una nga paagis pagpakamatay. Ikaduha, si Kristo miingon siya, mianhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad. Service is again another form of dying. Mga asawa, aron matanom ninyo ang inyong kaugalingon, nganhas kinabuhi sa inyong mga bana, alagari ng inyong bana, maging sino pa man siya. Alagari yun. Kung saan pag-alagad, ang tanan niyang gusto, ihatag. Ang tanan niyang gikinahanglan, tubagan. So, inikablit at tubanga. Inigdumog, dumugasan. Bahala ng mga tangtang na ng inyong mga postiso, kung bati mo niya. Ayaw. Ayaw malibari. Ano na siya? Punay sa gadiyag, wakli, yaw-yaw pa ka. Ako na. Tiguang na ta, hasol. Hilas. Ayaw na. Kung bati yun. Alagad ko na,
service ko na. Kumusta ka diha? Onya, kamong mga anak, alagari na ko na inyong ginikanan, magbaha ko ng ilang reward ninyo. Sa kung sa inyong pangayon, ihatag na, alagari. Hugas mo plato. Ingon din, uy, kabuutan sa akong inday. Diyan nga, 20 be. Hatag na, 20. Lagi. Niabitan na din mga bata. Mga bata na to diya, akong mga barkada diya mga bata. Oh, abutan ko rin, silhig din na sila. Bisa ko buhay sagbot, silhigan kina nila. Nya katunong doon sagbot, di noon kuhaon, kanay kung buhay sagbot. Ay, ani dool ba? Silhig na lagmayo. Nag-uudong sa inyong ibuhat ron doon. Yan, dilhig di pader. Yan, ang sawan. Piso di. Piso pader. Yan, lahira ba na silang piso? Kaya ilang pasabutan na, 20 man. Natagaan din akong piso. Pertin. Sige sila ng panglimpyo, kada adlaw. Sige sa kong hatag. Nya, wala ba ko'y kulikta kada adlaw? Kansi pari ani. Pero sige lang, alagad man na. Ana, niyang pare, ang samsay buhaton, alagaran sa mo. Una, bisag kapoy na kayo, barog yun may diri, yaw-yaw yun. Nya, kulikta sad. Manay palagad na to. Ana. Dini sa itong parokya, daghan kay ni alagad na to. Tanawas gawas. Na nasa tayo mga projects niya. Nindot kayo na inikahumanan na. Alam mo kaday? Piha sa ninyo. Pakpak sa budihan. Nya, daghan pa dyan kay ni alagad na to. Pinaagis ilang pagpalit sa atong mga gipamaligya nga slots. Usahay gani, matandog na lang ko. Nga naman, na ay muingon ako nga, Father, kuan ko, nataktak ko sa trabaho, wa na ko'y trabaho ron, pero kay mituo man ko nga kung atong ihatag sa Ginoo ang atong gani-ganing pag-alagad, ganahan magyud ko mo alagad Father, muhatag, mupalit ko, duha ka slots sa imong hope and opportunity. Nga mo palit sa kong duha ka slots sa imong prudence and healing. Kay bawo mong tagpilang presyo ani. Ang wa kahibaw, impyerno mo. Wa gid mo maminaw diay no. Sedang ka, wa na siya trabaho, palit siya. Nya iya dayon gi hope. Duha ka slots sa atong hope and opportunity para sa atong mga project. Bilang na siya? Tag 2,000 man, 4,000. Nya, duha sad ka slots sa atong prudence and healing para sa atong pista. 6,000. Deposit niya sa atong bank account. I-transfer niya. 6,000. Wa na siya trabaho. Kay nataktak siya panahon na ning COVID. Nya, niingon dayon siya, Father, kung makatrabaho kong balik, ako sa nangpunan. Ako nga na tagaan na, di ka ko mag-ampo para niya. Kita nga tagaan aning atong mga projects din nga niabot na ning mga 23 million, di mo mag-ampo para sa atong mga benefactors and donors. Tig-aha sa inyo kasing-kasing, no? Mag-ampo ta nila. Labi na yung tingali kung naay magpakamatay para nato sama ni Kristo, sama sa mga santos, sama ni ining ato mga gipasidunggan Pedro Calungsod o Lorenzo Ruiz. Di ta magpasalamat sa Ginoo, di ta mosunod nila nga nagpakamatay magay para nato, ug mao na ni ang ingon ni Kristo nga mubunga na mo. Kay nga naman, matandog magay tag naay mo donate nato, mo palit aning ato mga slots. Labaw na gyud naay mo antos nato ug magpakamatay. Labaw na gitingali kung kitang tanan mag-inantusay para sa kayuhan sa matag usa. Mga asawa, antusa ang inyong bana ay namo pagyaw-yaw. Antusa. Bahala murag mobuto imong dughan na mas maay pag ako'y mamatay kaysa mamatay ning yawaan ni. Ana. Kamu sa mga bana, labi nag naamoy ismiring hoy ginagmay,
O dinagko ba? Biyain na, sakit kay biyaan ang kabit. Nakasuway. Awa, di ko kasuway. Hapit ko masipyat. Ganun sakit kay biyaan. Pero kung mag-antos lang yung ngayon mo ng biyaan, doon na ginindot kay epekto. Oh. Ang ako na gitawang ginagmay nga biyaan, kanarag yung kulikta. Oh, sakit-sakit ba yan nga ihatag ang kulikta, labi naglisuod na sa kong bulsa. Ako nang ihatag kong balik. Aka na, basket. Bot, nabi mo suod ninyo runana. Aka na ihuog nyo, da para biya na sa nag-preside. Pwede na nako dado sa kong kwarto, ako'y butang dito. Pero wag usana nga mo adto dito, adto ra gyud sa atong finance council. Nya napadyo ko stipend, maikog pagyud ko nga musuod sa kong bulsa, ako pagyud nang ihatag, ipalit na lang sa nakong slots. Basin pag daghan. Ana, nya pagkamatay biya na. Pagkamatay na Oh, natay gihimuag balay na humana ganito ang balay ni Sister Teresita. Pero ako wala ko rin balay. Okay, gipapahawa naman mi dito sa among balay. Ngita pa mig balay ron. Ari lagos kumbinto. Mo nang niana din ron akong maguwang, paralyzed ta, Pedro to Aloyo. Niya sa nini akong manghod nga ulitaw, ambot mamingyo pa ba ni? Siklito. O niya tipon mi dinhi. Pulos mami ulitaw. Ana mami balay. Ana. Hindi mo tutok pa muna ko. Atong Lunes, no Martes, naghatag ta og misa o pagkaon sa atong mga binilanggo. Dito na sad, ikaduha na nila tong hatag. Ug akong gikomit nga kada ikatulong Martes sa buwan, mangadto ta dito para mupakaon og mumisa ngadto nila. Pakanon ang kalag, pakanon ang lawas. Lipay kay mga binilanggo. Hastang mga nagbantay sa binilanggo, luos lang pasalamat Father, salamat kayo. Doon na bagoy kulikta. Dihay gamay oy. Doon ay nagpamisa. Ana, ang atong nagasto mga 30,000. Ang pamisa wa kaabot og 30 pesos. Okay lang. Pero kinasing-kasing mo sa itong ilang ihatag. Di dito. Minana. Pero pag ganindot sa gibati, nya, nanadayoy nakabati na ako, ingon din siya nga, Father, ako'y angkon sa inyong gastuhonon, inig ka buwan sa Abril. Nako, pila man na, kay bawa kag pila, siya, 30,000 man ka ito, Father. Nakumuhatag ang 30,000, siya, ako'y angkon sa Abril. Inaot-unta nga, di pa to siya mamatay sa di pa mo abot ang Abril. No? Anay ni angkon? Kinsa man sa imo angkon ninyo sa buwan sa Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Oktubre. Ala pangangkon na mo da ipalista las opisina. Nya butangi og cellphone number. Di gyud mo mamatay hangtod mo abot ng buwana. Pero hindi ka abot ana, bahalag mga matay na mo. Adili sa imong bahala, pwede na mong mamatay. Ngano man kay nakatuman na ta sa sugo ni Kristo. No? Manindog na ta mga patyunon. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulog ka adlaw nga banhaw, mingsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing ayon. Amen. Mga igsoon, pinaagi sa pagpakamatay sa atong kaugalingon alang kang Kristo, kita nabuhi. Busa mo damog kita sa nagpakamatay ug nabanhaw natong Ginoo, mapaubsanon kitang muingon, among langitnong Amahan, kaluy kami. Among langitnong Amahan, kaluy kami. Nga mapuslanon ang tanang grasya nga gitinguhang ihatag sa Dios kanato,
niining panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo. Among langitnong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga makanunayong pagkamatinumanon sa tanang magtutudlo sa tibuok kalibutan, makabig sa mga dili magtutuo ngadto kang Kristo, ang tinubdan sa walay katapusang kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Among langitong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Among langitong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang gutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Among langitong Amahan, kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Among langitong Amahan, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Among langitong Amahan, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Among langitong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga mihalina nga makakita na sila kang Hesus, magampo kita sa Ginoo. Among langitong Amahan, kaluy kami. Ginoo sa tanang binuhat, dungga ug dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa danganan ug alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad
nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinaagi sa gahom niining sakripisyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Manibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga religyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among ihandom karon ug kadto sa wanay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga malawat kanimo, apan ipamulong mo lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nangamuyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulay dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang kadautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod ta, niya atong patalinghugan ang Pagsangyaw 2021. Sa pagbag-o sa pagtuo diha sa bunyag, ang ikatulo ug katapusan nga pangutana sa pari mao: do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the resurrection of the body, and life everlasting? Ang mga ginikanan og mga nangugos motubag o ang pari uban sa mga nanambong hatag sa pagsanong uban sa mga pulong, mao kini ang atong pagtuo, ang pagtuo sa simbahan. Mapasigarbuhon kita nga mopadayag niini diha kang Kristo Jesus. Sa wala pa si Jesus mikayab padulong sa langit, misaad siya nga iyang ipadala ang Espiritu Santo nga maghatag kanato, nga magtabang kanato, nga mamahimong maayo. John 14:16-17. Kining maong saad na tuman. One day, when the disciples were gathered in one place, suddenly there was a strong wind that they felt and heard all through the house where they were seated.
all were filled with the Holy Spirit in the form of tongues of fire. From that time on, the disciples remembered everything Jesus had taught them. Acts 2:1-13. Nahitabo kini sa adlaw sa Pentecostes, ang ikakaliman nga adlaw human sa pista sa pagsaylo sa mga Hudiyo. Sukad niadto ang adlaw sa Pentecostes sa mga matuohon ni Kristo, mao ang adlaw sa pag-abot sa Espiritu Santo, ang adlaw nga natawo ang simbahan, nga mupadayon sa misyon ni Kristo pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ang gasa ni Jesus kanato. Siya ang gahom nga magtabang kung unsaon nato nga mamahimong buutang mga anak sa Dios. He will give us another helper, the Holy Spirit. John 14:16-17. Siya mo pahinumdom sa mga gitudlo ni Kristo, mutabang sa pagsabot o unsaon pagpuyo subay siyang pagtulunan. Siya magapuyo o magauban sa tanang katawhan nga mabuutan, sa pagkamaluluyon o sa pagkamahigugmaon. Siya maghatag sa kusog sa pagpuyo subay sa kabubuton sa Dios. Mahinungdanon nga sa kanunay musangpit kaniya diha sa tanang mga lihok. Mag-ampo kita sa Espiritu Santo. Matuod siya nga Dios, ang ikatulong persona sa Santissima Trinidad. Ang atong pagtuo kaniya, pagtuo sa Dios, Amahan ug Anak. Usahay lisod ang pagsabot kung unsa ang kabubuton sa Dios sa atong buot buhaton. Daghang mga pangutana, mga pagduda, ug walay kasiguruan. Ang Espiritu Santo ang maglamdag sa atong salabutan, aron masayran ug unya mabuhat ang tumong ug tingwa sa Dios sa atong kinabuhi. Ang pagbuhat ug maayo maoy usa ka kagustuhan sa Dios, agi og pagpadayag sa atong pagtuo kaniya. Ang Espiritu Santo magtudlo kanato sa kamatuoran, magdasig sa pagpangita unsa ang matuod ug matarong. Isip sumusunod sa Ginoo, gitawag kita sa pagkasayod sa gitudlo ni Jesus, ug sa higayon nga makahibalo sa kahulugan sa iyang gipanudlo, atong tulubagon ang pagsulti ug pagbuhat subay sa maong kamatuoran. O ang Espiritu Santo mao ang magiya ug maglig-on sa pagpuyo subay sa kamatuoran, sa matuod nga Kristohanong kinabuhi. Ang Espiritu Santo magtudlo kanato sa paghigugma sa Dios. Dunay panahon nga lisod ang paghigugma nga matuod. Ilabi na kung dili masinati ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Apan ang Espiritu Santo maghatag sa kusog sa paghigugma sa Dios nga dili makita. Mao nga mangayo ta kaniya, nga gasahan ta sa kaikag sa paghigugma, musangpit sa kanunay. Umari ka, Espiritu Santo, puna ang akong kasing-kasing sa Diyos ng gugma. Si Jesus ang nagtudlo kung unsaon pagkamaayo, unsaon pag-alagad, unsaon pagkamaluluyon, unsaon sa pagkamapasayloon, bisan sa itong mga kaaway, aron masinati nato ang tinuod nga kalipay. Apan adunay gyud mga panahon nga malisod sa paghimo nini, maglisod sa paghigugma, mahadlok ka mo pasaylo, managana sa pagtabang, bisan gani paglitok ug pulong sa pagampo. Kung kita anaan ining maong kahimtang, sangpito nato ang Espiritu Santo, ang muhatag og kusog ug kaiso, paghigugma sa mga buhat sa gugma. Ang Espiritu Santo anaa sa tagsa-tagsa kanato. Sa bunyag ang tao na himong templo sa Espiritu Santo. Do you know that you are the temple of God and the Spirit of God dwells in you? 1 Corinthians 3:16. Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit within you, whom you have from God? 1 Corinthians 6:19. Apan ang Espiritu Santo naglihok dili lang sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, anausab siya sa katilingban nga matuon.
For we are temple of the living God, as God said, I will live with them and move among them, and I will be their God, and they shall be my people. 2 Corinthians 6:16. Ato nang naisgutan sa usa sa mga miaging episodes o segments nga ang simbahan dili lang ang dapit nga alampuanan, ang simbahan mausab ang nahiusang katawhan sa Dios. Ug kay anaa sa simbahan ang Espiritu Santo kini balaan. Ug ang Ginoo mimando sa iyang mga tinun-an sa pagbunyag sa tanang katawhan kay iyang pagbuot nga ang tanan mahisakop niining banay niining maong simbahan. Mao nga sukad sa panahon sa mga apostoles gipadayon kini karon sa simbahan sa gahom sa Espiritu Santo pinagi sa bunyag. Busa kita mituo nga ang simbahan usa, balaan, katoliko ug apostolikanon. Ang mga misyonero nga gisaad ni Magellan niadtong mga unang gibunyagan nagsugod pag-abot niadtong tuig 1565 ug hangtod karon nagpadayon pag-uswag ang simbahan tungod sa gahom sa Espiritu Santo. Mao nga human sa 5 ka tuig sukad niadto dinhi sa ato ang atong simbahan mitubo. Aduna nay 86 ka mga archdiocese o dioceses nga gigiyahan sa sobra sa gatusan ng mga obispo. Libuan ka mga pare o relihiyoso ug minilyon nga mga laiko. O isip usa ka simbahan nagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita sa tanang katawhan hangtod sa katapusan sa kalibutan ubos sa paggiya sa Espiritu Santo. Manghinaot kita na ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod mapalawom pa ang atong pagsabot nining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo o malipayon nga makapaambit niini sa uban. Salamat. Ang sentro karon mao ang Espiritu Santo. Ang sa may naaron ninyo, Espiritu Santo o Espiritus Demonyo? Mao to'y mga epektos Espiritu Santo kamao natang mo paambit. So atong pasalamatan ang atong mga kigsuonan nga may paambit sa ilang pag-alagad nato. Una ang atong mga barangay tanods, ang atong mga frontliners nga mao sad ang atong Eucharistic lay ministers, ang ato dinhing mga lectors o psalmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang nag-operate sa atong sound system, sa atong TV monitors, ang atong choir, ang San Vicente Choir, ang nag-offer karon, ang naglimpyo pa sa atong simbahan, ato sa silang i-appeal sa atong pasalamat sa Ginoo, ang offer kaganiha sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers na si Mr. Alfred and Mrs. Chona Gabihan and family. Masipang pakpak, alam nilang tanan. Nga pahibalo, update. Una, update sa nahalin sa atong gipamaligya nga slots para sa atong mga panginahanglan. Sa 5,000 ka Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 per slot alang sa atong mga church projects, ang nahalin as of yesterday miabot na og 1,431 slots. Pakpak. Busa ang nahibili na lang 3,569 slots na lang ang available niining Hope and Opportunity slots. Para sa atong 500 ka Prudence and Opportunity slots nga tag 1,000 per slot alang sa atong umaabot nga fiesta dinhi sa parokya, ang nahalin as of yesterday miabot na pod og 291 slots. Pakya po. Doon na lang tay 209 ka slots nga available. So
makaapil gyud mo sa pista basta mapalit mo ani basig ugma horot na ni no. Muna pamalit na lang mo dito. Daan balagwa mo kwarta. So salamat kay nining nya ang ato sad nga sunod nga Domingo mao ang Domingo sa mga lukay or Palm Sunday sa Ologon nato karong sunod Domingo March 28, 2021 busa giawhag kamo sa pagdala og mga lukay sunod Domingo. Nya do na gyapon tay misa same as Sunday masses nya mamindita ta sa lukay pero do na lay kalainan. Dili na ta mo linya dire mo paduol ang pambindita entrada na sa misa. So sayo mo ganhi aron mabinditahan inyong mga lukay. Ang kuan ikatulo aduna kitay pagpangumpisal matag human sa misa sa alas 6 sa buntag, alas 12:15 sa udto ug alas 6 sa gabi Lunes ngadto sa Sabado dinhi sa atong simbahan. Hangtod ni karong simanaha. Nya sa sunod semana ato na lang sang i-announce unya unsay schedule sa pangumpisal panahon sa Holy Week. Ikaupat, pipila ka mga pahinumdom lang ni nato. Una, maningkamot ta sa paglingkod sa atubangan matag simba nato aron makalikay kita sa pagkuyanap sa COVID-19 o makalikay pud ta sa mga disturbo or distractions. Lingkod gyud sa atubangan. Unsay pasabutan ng lingkod sa atubangan? Igsod nimo simbahan ang labing duol sa altar nga lingkuranan mo'y lingkore. So kung nanay naglingkod sa una, ang ikaduhang lingkuranan. Kung nanay naglingkod sa ikaduha, adto ka sa ikatulo. Mo nay labing duol. Dili kay mag-ilog tagpalayo ngadto sa mga suok-suok, nya punayan day kag agi-agi sa sunod nga mga bot, nya atsihan day kadiha, butangan day kag COVID. May man ang mag-una ka, kay na imong atsis imong loyo, at least naras imong loyo ang COVID. Di man na musuod sa buko-buko, arib nas naong musuod ang COVID, ingon sila. Kaduha, dili na kita mudupa sa atong kamot, inigtubag nato sa pari o sa pagpangadji sa amahan namo. Likay ka punta na sa COVID, ya liturgically fitting po na ang pari ragyoy mo dupa wa mo'y labot ang inyo ana lang ha kami ray mo dupa-dupa aron kami ray maluyag dupa. Ikatulo sa communion by hands kaning pagkalawat daghan pa kay hindi kamao kinahanglan sundon ninyo kini. Una, ang wang kamot maoy ibabaw sa tuong kamot nya kanon ang hostia diha atubangan sa communion minister dili dadon ngadto sa lingkuranan. Namang kuy uban igdawat anaon daya lakaw din ngadto padong. Nasa uban igdawat anaon pagyud murag nagdag kuyabog langgam ba. Nya adto ngadto kanon. Ayaw diha inig ana nimo ibutang diri bonita pungit. Simple kayo no? Diha tubangas minister. Dinagmay lang ni ikaupat sunda ang atong mga floor arrows ng mga araw diya sa salog panahon sa atong formal offerings o panahon sa pagpangalawat. Ayaw sugata ang araw makita mo sa araw diya sunda lang na alam mong sugat sunod lang tabay nya dayon kuani giawhag ba kini na gani pahibalo diyan ang gawas ang atong mga protocol na gipasubay sa gipatuman sa atong simbahan nya ni coincide pod sa mga LGUs. Ang pinaka basic magbutang og mask nya social distancing mag alcohol manghugas og sabon sa kamot nya way mga bata nga paapilon sa mga dagko nga mga pundok kanang mga 14 years old paubos way apil nya mga tiguang 65 pataas wa mo'y apil labi na gyud mga masakiton. Usa kini kapaagis pagantos pero angay natong buhaton alang sa kayuhan sa tanan. Ayaw intawon pagsupa. A good
Christian, a good Catholic is a good citizen as well. Ang Katoliko na kusog musupak sa mga balaod sa yuta, maglisod sa nagtuman sa balaod sa Ginoo. Ano na ha? Obedience, di ba? Obedience. Form of dying. So, daghan kayong salamat. Nya, inaot unta nga makaabot pa mo sunod Domingo. Sige, manindog na ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang samahan kasikat nga Diyos nun, divine fame. Nya unsaon pagsikat, magpakamatay ta para sa atong isig katao. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.